So good evening kanatong tanan sa itong mga viewers. We are here, Cebu Lady Lawyers Association of Cebu. For tonight, we will be discussing the Universal Healthcare Law of the PhilHealth and also the IRR and other issues regarding our healthcare system. It's an honor for me to introduce my partner for tonight. We have here Attorney Alen Pita. He is a graduate of University of San Carlos, and take note, he is top 10 of the 2018 bar examination. So welcome, Attorney Pita. So for tonight, we also have here our distinguished guest. So our guest here for tonight, Ma'am Dina Cinchez, Public Relations Officer of PhilHealth Region 7. So welcome, ma'am. Good evening, Is it your Attorney. first time to be here? I was here last year po. Okay. We guested here around the end of August of 2020. Good evening. Attorney, For me, Attorney Hope, this is my first time to co-host Partners in Law, and I'm really thankful for the opportunity. Thank you to Prosecutor Joyce for inviting me, and also, of course, to Cebu Lady Lawyers Association for this opportunity. And in fact, ning yes gid ko dayon sa invitation kay interesting jud kayo tong topic karon. Yes. We will be talking PhilHealth, the new rates of contribution, the new law on universal healthcare, and of course kanang sikat sa balita karon, Attorney Hope, na issue sa PhilHealth. Hope you can give clarification sa naminaw nato karon. yes, that's also very important because we're not only heard or makita sa Cebu City, maabot ta sa Mindanao. We have And- our viewers from Mindanao. And in fact, Attorney, timely kaayo ang topic na to karon because we are still in the middle of a pandemic. Yes, And true. diri man jud ni nagsugod ang issue sa PhilHealth sa COVID, di ba, ma'am? Yes. True. And relevant sa siya kay since we are still in a pandemic, ka-continue gyapon ni nga issue. Yes. And of course, our Filipinos all over the Philippines need to know the details kay kana bida mag-rely ra ta og social media. Lisod kaayo, grabe kayo ang confusion diha. Yes. Mubasa na ta og headlines sa news, lisod kayo Mga sabton. disinformation, So this will be a misinformed. very good opportunity to learn more or learn deeply sa issues para mas makasabot og unsa day nahitabo. Yes. So, ditso na ta sa ato ang topic, kay very Okay. interesting man gid ni. Okay. Not only kaning pandemic gyud nag-pave the way sa ato ang mga bagong healthcare laws karon, no? We are also interested to learn about this universal healthcare system. So, ma'am, can you give us the summary, sa ato ang universal healthcare law? Unsay mga changes from before o kanang karon? Yes, ang important yung mahibawan sa atong mga members or sa tanang Filipino nga ang PhilHealth isa ka social health insurance provider sa country. Kita ang nagpadagan sa National Health Insurance Program nga na-enacted into law ni adtong March 4, 1995. So there was a Republic Act 7875 before nga mo'y gisubay gid sa PhilHealth. It was amended by RA 9241 and RA 10606 in 2013. So recently, naana po'y changes, but not only with PhilHealth, but sa tibuok healthcare system nato sa nasod. Kay ang Universal Healthcare Law or the Republic Act 11223, dili siya PhilHealth lang ang iyahang gihatagan og role in the reform sa atong healthcare, but ang daghan ni siya mga agencies. Actually, ang lead agency gihapon nato sa healthcare reform sa nasod is ang Department of Health. But PhilHealth, being the social health insurance provider, dinhita sa healthcare financing portion sa healthcare system nato. So diha mo kami in ang PhilHealth gihapon. Now, in the past, naanatay mga gisubay daan na mga katong balaod, ang iyang mga implementing rules over the past year. So recently, saba na sad kaayo sa media, sa mga balita nga ang PhilHealth na ay gipasaka nga premium sa ato ang mga members. But actually, even before UHC law, nag-mention na ang previous laws, katong RA 7875 pa kaniadto, nga si PhilHealth pwede mo collect up to 5% sa income sa ato ang mga members. Although sa previous years, wala gid na siya gipatuman directly sa PhilHealth kay wa man siya fixed nga table. Unlike sa UHC law nga nakabutang gid dito sa
Chapter 3 Section 10 no sa mga balaod nga naa siya rates from 2019 up to 2025. Depende po sa income. Oo, depending on the income sa member. So naa na siya amount nga gi-compute let's say sa 2020 3%, unya supposedly sa 2021 3.5% ang atong kolektahon base sa income sa individual. Ako'y question, ma'am. Yes, attorney. We are talking mas sa kaning Universal Healthcare Act, diba? Bagong nga law, 2019, Yes. signed by President Duterte. You also mentioned nga na ito mga previous law ani relating to health insurance sa Philippines. What is the difference between this law to the previous law? Unsa may giusab ani yun? Unsa may punto Or ani? gi-add. Universal Healthcare Act kanang gihimo man siya balaod. Unsa may wala sa una nga naa na karon? Oo. Ang usa sa mga changes aside sa premium rates nga indicate gyud dito ang kantidad nga atong i-compute or ang percentage nga atong i-compute sa premium sa atong mga members. Gi-mention sa dinha nga eventually ang ato ang mga members nga nagpay og higher nga premium would receive additional benefits pod no. So eventually ang ato ang mga benepisyo magkadako pod no ma-expand na siya. Although even before UHC naghinahinay na og create ang PhilHealth og different nga mga benefit packages no ni China ta og start kani adto og kani gitawag nato primary care nga benefit para ma-avail sa atong mga members kay if you notice wala tay benefit pa nga moingon ta nga magpa-check up ko na aba ko'y coverage sa PhilHealth or na ako'y diagnostic nga mga test or laboratory tests nga walay confinement. Normally dili na siya covered sa PhilHealth. Although sa previous years nasugdan na siya initially sa katong mga indigents nga atong ang mga members dito sa ilang mga rural health units kung asa sila na enlist. Kanya eventually in 2019 no naana siya gilaunch na siya nga benefit for our senior citizens ug mga employed actually nga members but gi-hold usa siya kay i-expand pa siya to other members like kaning naa sa informal sector nga mas dako-dako gid actually og scope no kay naaman din ha mga self-employed individuals, mga self-practicing professionals like you or ang inyong mga colleagues no in the profession. So actually daghan ni siya changes ang ato ang later on no ang naani siya mo create og network ang atong mga healthcare facilities nga from at simple nga mga cases or kaning monitoring sa ilang health dinhi siya mo partner sila with kaning mga hospitals na bigger na para na ay referring no nga dili tanan mo dagsa dito sa mga hospitals diretso kung naa sila gipamati so na ay referral. Oo, na ay referral na nga system later on but according to our mga officers nga pag introduce nila aning mga changes sa atong universal healthcare dinhi sa nasod dili sa siya mo happen over a year lang. So na mudagan siya for around 10 years nga ma-experience gyud nato ang kausaban sa healthcare dinhi sa or healthcare reform dinhi sa ato ang nasod. How about the sharing like sa employer o sa employee wala ba yung usab? In terms of premium contribution ang ato ang naay kalahian gyud sa ato ang mga employed nga miyembro kumpara sa mga dili employed no kay sa employed man gud naagyoy counterpart ang employer sa iyahang premium matag buwan. So 50-50 na siya ang sharing sa PhilHealth. So kung pananglitan kung atong subayon ang 2020 nga katong computation sa atong premium no which is computed 3% sa ato ang basic monthly income. So kung nag-income ka og katong mga nag-income og 10,000 pesos or below ang ilahang contribution na ana matag bulan sa PhilHealth is 300 pesos. Pero 150 lang ang ikaltas sa ilang sweldo. Kay ang counterpart sa employer 50%. Yeah, 50% lang ang sa empleyado. Pero si employer ang obligado mo remit ana sa And PhilHealth. talking about employer, how about katong mga house helpers? Kaya di ba naapoy, di ba employers are also paying for their premiums? Yes. Based on the kasambahay law, atong mga helpers, atong mga household helpers, even our family drivers, under di sila sa employed nga sector, no? Or formal economy ang gitawag ani kani ato sa PhilHealth, but with UHC gitawag og direct contributors. So kani atong mga kasambahay nasa din sila i-contribute. No? Supposedly ang employer mo register nila is it
ilahang kasambahay. Unya kung ang ilang sweldo wala milapas og 5,000 pesos, ang employer ang mo shoulder sa tanan niyang Sa premium. 100%. Oo, Okay. matag bulan. So kung ang atong minimum last year, pinakaubos na tong rate was katumang 300 per month for those earning 10,000 or below. So mo to'y subayon sa employer 300 per month. Pero kung more than, let's say na ay kasambahay nga mo earn siya beyond 10,000, so i-compute siya og 3%. Nya mo nanay counterpart si 50-50 na. kasambahay. Oo, Okay. kay basta beyond 5,000 na ang iyahang sweldo matag bulan. Nakoy question, ma'am. Yes, attorney. Since mo nag-discuss ang benefits sa Universal Healthcare Act, and I presume nga mas beneficial gini siya nga balaod compared ato mga previous nga balaod sa relating to health insurance sa Philippines. So ganahan ta makabalo kung giun sa pagsugod ani nga balaod, kinsa man nga legislator ang unang ni-sponsor ani nga law. Dili lang sa You are- jud kayo ko you are so aware, hito oo. kaayo attorney no sa kung kinsa gyud ang nag-initiate, kinsa ang nag-author sa bill, but sa among mahibaw-an no usa si Representative Angelina Tan no nga proponent ani nga bill no kay kaniadto naapod ni silay mura og kalihukan dinhi sa Region 7 diri sa Cebu mismo no ni anhi sila nga mga natay mga senators ato mga congressmen who presented to the kanang na public hearing no on the universal healthcare while wala pa siya na nahimong balaod. So usa siya ana sa mga sugod sa maong bill. Si Representative Tan, ma'am, is if you know from what legislative district or from what province? I guess she is from Region 8. Region 8. Okay. Oo. I believe po na this pandemic yun paved the way for the new UHC no kay nag-unite na lang po no na tanan no, para magduso ta og bago kay kailangan magyud nato i-prioritize ang healthcare no? Murag this pandemic yun made us realize na importante gyud ang healthcare system. Nasa una dili jud kaayo siya matagaan og pagtagad labi na sa ato mga legislator. So this is very nindot na balaod. Nakoy question, attorney. Di ba nag-talk na bata sa benefits sa Universal Healthcare Act, and beneficial gid siya compared sa katong, di ba? Katong previous law na Previous laws. benefits. So karon I think mas importante sad mahibaw nato kung unsa ang atong obligations as citizens. Kay I think mao gini ang concern sa naminaw nato karon kung pila man among bayaran diha nga premiums So, straight to the point na ba? sa usa ko makuha sa benefits. Pila man gyud no? Storya tag ganahan ko figures. makuha sa So. benefits anong PhilHealth, pero pila man akong bayaran, especially karon nga law you mentioned nga mas taas-taas na ang bayaran. Nga ma-afford ba kani sa ato ang naminaw karon sa ato ang mga workers, mga income earners. So can you discuss to us mo kung pila na ang rates karon for 2019, 2020 until 2025? 2025. Sa 2019, late of 2019, no, December of 2019, 2.75% itong computation ato. So, naatay base nga kaning rate, no, which is 10,000 pesos. So, 2019, ang ato ang highest ato nga computan kay katong mga nag-income og 49,000 or dili pa malapas sa 50,000 no. Unya pag 2020, 10,000 pesos gihapon atong base. Unya ang ato ang ceiling was 60,000 pesos. So in between kung pila gid imuhang kita matag bulan mo na siya atong computan og katong premium rate for that particular year. So last year 3% to atong gi-compute no sa binuwan nga For kita 2020. for 2020. Oo, 3%. So 0.03 ang imong i-compute. So pananglitan nag-income ka og let's say 20,000 pesos multiplied by 0.03. So ang imong mabayaran monthly is 600 pesos. Kung self-earning individual ka, then you pay the full amount. Pero kung employed, naa siya share ang employer, na counterpart ang employer. So mo nang half lang sa 600 ilang mabayaran kung 20,000 ilang kita. So kung katong mga tag-as po yun kayong income, mugo na beyond 60,000, dito ra po takutob sa 60,000 atong i-collect. No? So diha ang atong computan pod og katong 3%. Now, for this year, supposedly 3.5% ato ang pag-compute, no? Ang atong base is still 10,000, ang ato ang ceiling is 70,000 pesos. Pero
dunay verbal nga kaning instruction ang ato ang president sa Pilipinas, no, nga ni sa PhilHealth nga defer una ang pagpatuman ni ini. So sa karon ang 3% una ang ato ang okay. i-compute. Okay, so thank you, no. When we come back, we will discuss the IRR, the integration, and also the mandatory registration of all the Filipinos. So, balik ni after sa pipila ka pahinom dun. So, balik ta no sa ato ang discussion karon sa PhilHealth, no, and regarding aning universal healthcare law, no, of course dili lang ni balaod, no, na naghatag nag-empower sa PhilHealth, no, but also other agencies, lead agencies sa ato ang nasod, especially Department of Health. Okay, now we have already discussed the premiums, no, gipangutanan ni Atty. Alen pila magyud among bayro no, kay concern sa Atty. Alen if 100,000 yung income, pila yung premium. So thank you for the information. Karon, I want to ask, no, kay there is this provision sa law. There's a mandatory registration of all the Filipinos sa PhilHealth. So how is this na LGU ba or modetso ba siya sa PhilHealth? Mismo kay, di ba, this law is also empowering the LGUs to of course implement the healthcare system. Tay lain-lain nga mga miyembro sa PhilHealth, no. So dili lang ang employed nga sector ang atong gi-cover or ang katong mga self-practicing professionals or self-earning individuals. Apil pod natong gi-cover ang katong mga indigents nato, gitawag nato indigents or mga walay capacity, no, nga mo pay sa premium. Now, supposedly kitang tanan over the years, the past 25 years nga nag-exist ang PhilHealth, isa ka social health insurance provider, padayon ta nga nag-inganyo sa atong mga ang lisod man gud namong i-target yun ang atong informal nga sector, no, kay Yes, true. personal man sila nga magbayad, unlike sa employed nga mandatory na gyud, sa mandatory gyud siya nga ikaltas sa ato ang basic nga sweldo. So sa kaning mga wala nagtrabaho, walay employer but naa sila means of income, sila ang ay magpa-register gyud, no, sila mismo. Sa PhilHealth ang kalahian ani sa mga private health insurances, ikaw principal member nga nag-contribute na kay makarga nga mga dependents, but dili ka magdugang o premium para sa imong mga legal dependents. Up to how many dependents na? Wala tay limit as to the number of dependents, pero ang atong mga existing balaod nga gisubay naa siya gi-specify kinsa ato ang makarga as dependent. So kung kung married ta, atong legal spouse who is not a member, atong mga anak bisag 12 atong anak basta wala pa siya mitungtong og 21 anyos, pwede nato nang ma-declare as dependent, no? Basta dili pasad na minyo kay namay uban na minyo at 18 or naanay anak, no? Kung naanay anak, magpamiyembro gid siya kinaugalingon para ang iyang baby makarga niya as dependent. So ang parents makarga nato sad sila as dependent, but since naa naman tay senior citizen program, no? Na may lifetime member program pud gani, doon na sila kalahian kay ang atong mga parents nga 60 na unya, wala sila na miyembro kaniadto or siguro na miyembro for a time pero wa kaabot og 10 years ang ilang pagpa-member, they can still be covered sa PhilHealth. Oo. Under the senior citizen program. So dili sila magbayad na og premium, which is different, no, kung nata sa private insurance kaysa sa private insurance you will be paying more kung nag-edad na ka og 60 or kapin. And higher pa. And higher pa yun. Yes, okay. Considered na high risk na, no, ang imuhang age. So sa PhilHealth, ang atong mga senior citizens, covered ni sila sa atong health insurance without paying premium na. So ang ato ang mga ginikanan pod nga na miyembro kaniadto ni tungtong sa age of retirement na nila, niya ni abot na og 10 years ilang na contribute sa PhilHealth, mo na sila lifetime member nato sa PhilHealth. Sila pod ang dili na magbayad og premium but padayon nga maka-avail sa health insurance coverage. Although kung gainfully employed pa ka or earning, bisan og more than 60 na ka, dili pasad ka pwedeng mohunong. Diha na gyud ko ni retire na ka, no, at the same time ni abot ka sa age of retirement. Sige, so na ako'y follow-up question na ma'am. Di ba, we mentioned earlier nga 3% for 2020. For this year, 2021, 3% manggihapon ta. Kay i-defer man ang implementation sa 3.5%. So, pasabot ani,
ang minimum nga bayad, premium payments is 300 jud, 300 pesos. Yes. Regardless of your income, whether you're earning 10,000 or less, di ba? Sa Oo, 5,000 basta per dili month. basta di Ikaw malapas sa malapas sa 10,000 ang imong 300. bayaran is a 300 which is ang minimum or base nato nga premium. Okay, so I understand nga naatay daghan nga fellow Filipinos nga although kana 300 dako na kay na para sa ilaha. Especially if kana bitong those who are kanang not earning or earning very less ana. So akong pangutana ma'am is nabay unsa may pamaagi nga para ma-covered gihapon sila sa PhilHealth. Ma-covered maghapon sila, mahatagan ba gihapon nato sila og benefits under the Universal Healthcare Act. Even if they have difficulty affording the payment of the premium of 300, nabay pamaagi ana. Yes, with the universal healthcare law na siya mentioned dito no about immediate eligibility nga rule. So meaning dili na mo require ang PhilHealth og certain number paid premium sa milabay nga period before ta ka-avail. Kay kaniadto mo man ato ang policy no, mo na atong patakaran nga before you can avail of the benefit dapat nakabayad sa ka at least 9 months sulod sa immediate 12 months before sa imong confinement para ka-avail ka. Or kung new member ka, dapat nakapay ka at least 3 months, within the immediate 6 months. Oo. But with the UHE, you can avail immediately. However, the same law would require us to pay premium gihapon kung naatay capacity to pay. Ang maka-assess kung wa jud kay kapasidad mo bayad og premium is for example na instance no na-admit ang usa ka pasyente sa let's say common ni siya sa government hospital, maingon ang patient wa siya di siya miyembro or na miyembro siya batuan na siya naputol wala siya di na siya ka-afford nga mobayad og premium na ay medical social welfare officer sa hospital nga maka-assess niya kung financially incapable ba gid siya. So if that's the case, kung assessed siya as financially incapable, maka-avail gihapon siya sa benefit. Di nato siya paninglan og premium, but naagihapon siya coverage sa PhilHealth. Ang buhaton ni Ana is mo-submit ang hospital no or i-register siya aron ma-sponsoran siya. Ang ato ang national government bali ang mo pay sa iyang premium kung identified siya as financially incapable. So maka-avail gid supposedly gihapon. So would that mean nga instead nga siya mismo ang mobayad sa premium, ang government na ang shoulder sa iyang granting na qualified siya, makahatag siya proof na yes, kung assessed siya sa katong social welfare officer as financially incapable. Now, naamang po tayo mga indigent members katong na identified sa DSWD, no? Kani sila, kung kinsay naa sa list sa DSWD based sa katong National Household Targeting System nila nga survey, NHTS, mosad ni sila ang dili sad magbayad but padayon nga maka-avail sa coverage of PhilHealth as long as naa sila sa list or listahanan. So that's good kay namigay ubang gyud na Dili gyud ka-afford. Next month wala gyud na ba. So at least no we know na naagi tay kadaganan mga kaigsuonan na di gyud wa gyud kapasidad. Yes. No? Asa man pud sila talking about no daganan no ato mga constituents since we are already empowering the LGUs no. Nalang pud ko'y question mahitabo ba na if for example there's mandatory registration na by double registration? Mahitabo ba na if possible na how do we get rid of it or Normally, kung once ma-register ta no sa PhilHealth, mahatagan ta og PhilHealth identification number. It's a 12-digit nga PIN or PIN, we call it PIN. Nga mo na siya ato ang number na hangtod ma lifetime member ta no. So i-retain na siya so whether nagtrabaho ka karon na self-employed ka for a time, niya later on i-retire na ka, mo gyud dapat imong 12-digit number gihapon. There are cases nga ma-issuehan ang usa ka individual og doble nga number kay tungod dili consistent ang iyahang data nga na-provide. So initially mo ni common ni siya sa katong mga initially na identified as indigent no kaya ang among basis would only be the list coming from DSWD. So kung unsa toy na dito sa information sa miyembro usahay dili masakto ang mga spelling or nagkabalintong siguro ang date of birth. Ang among database maka-identify siya kung naana ni siya nga existing na nga member based on the data provided or kung
totally different gid tungod kay naay kalahian sa iyang date of birth or sa iyang sa spelling sa iyang pangalan baka or sa iyang middle name, no, or ang uban nag-change na og address. So naay mga instances niya na pero pwede gihapon na siyang i-consolidate na to if ever man gani mahitabo na siya. Kay I've heard Manggo during the press conference sa DOH no, na you will be implementing the QR coding and also the EMDR. So that might help, no? Oo, later to get rid on. of the, But pero for karon now, wala pa na. Wala pa na siya. In the pipeline na siya nga mga buhatonon sa PhilHealth. But for now, kung mo register ta, mo accomplish ta sa registration form, no, kung panalitan Makuha na to sa self-employed barangay ka. or sa ang PhilHealth kaning pa. ang kaning ato ang mga forms available sa PhilHealth offices. I'm not sure lang kung naay mga barangays nga nag-ready sila, no, kay downloadable raman pud ni sa atong website. So katong naay mga access sa internet, pwede ra nila i-download o i-print from our website. Kung mo register sila sa PhilHealth, pwede ra pud gani via email karon nga naay pandemic, no, na-accommodate Yeah, atong kasuy ka offices. na. Oo. But if employed ta, dapat atong employer ang mo register nato sa PhilHealth. Kay naman sila i-attach nga katong ER2 form nga ni pirma dito And ang the blue signatory. card, tagaan to tong No need na ang blue card. I think Okay. it's with SSS attorney. But for PhilHealth, ER2 form signed by the signatory sa company, isubmit sa PhilHealth together with the registration form sa empleyado para marehistro ang empleyado. Nakoy question sad ma'am sa bahin sa UHC, Universal Healthcare Law. Since atong gifokusan ganiya is more on sa income earners man, mga employees, workers, karon adto sa side sa employers. Kay sure ko nasa tay naminaw diri nga mga Sure, employers, di no, ba, nga. So unsa man ilahang angay matngunan aning bagong balaod ma'am, in case kana bitang remittance, di ba sila man ang remit sa premium payments ato mga employers, in case makalimot sila og remit or masipyat sila og remit, unsa may angay nila matngunan, mas heavy ba ang penalties dire sa bagong balaod or nabay additional penalties compared sa previous nga balaod? Before UHC, ang ato ang pag-compute no is 2% na siyang penalty for late payments. But with UHC, na siya mention diha nga 3%. No? Pero, ang atong mga employers, especially din sa Region 7, no, regularly nagakonduct ang ato ang collection section ng atong mga local health insurance offices of orientation for our employers. And aware na sila nga ang end sa ilang PhilHealth employer number would be the basis sa pag-remit sa ilang contribution on a monthly basis. So for the month of January 2021, ang ilang deadline ana sa pag-remit mo depend sa ilang PhilHealth employer number. So naiuban nga katong 0 to 4 ang ending sa ilang pen would remit on the 11th to 15th of February mo na ilang deadline. For those employers nga nag-end og 5 to 9 ang ilang employer number, ilang deadline is on the 16th to the 20th sa following month, so by February. Also, with the electronic premium remittance system sa PhilHealth, easier na lang na siya for employers, no, kay mo automatic naman siya dito og indicate sa kung pila ang i-compute, no, sa premium. Easier na lang na siya for our employers basta maka-register sila sa EPRS na atong gitawag. So naapoy mga paagi na, no, nga mo generate na lang sila sa ilahang katong statement of premium account nga mo ilang basis sa pagbayad sa premium. So kung mahanay ra gyud nila prior to the deadline, mas maayo nga ma-settle nila. Oo, na naman. With the electronic premium remittance system, easier na for them to remit their contributions, remit sa ilang mga empleyado. So, ang ilaha lang yun is maninguha nga dili lang ta magpalapas sa deadline para dili ta maigupod sa penalty. How about outpatient benefits, no? Okay na ka sa itong contribution, no? I hope na nakuha na to, no, ang mga changes sa to ang premiums, no, and contribution kay very important, no? Mo gini number one question. Paggawa sa UHO, pila man, mo gini question, pila man ang mong bayron nun karon, no? Asa man mi mo bayad, same gyapon ato gyapon sa PhilHealth nato. Pwede ta kung on-time payment attorney, we have accredited collecting agents, mga bayad centers, mga bangko nga makadawat og payment from our members. But if naa sila'y pason nga payment sa past year, kay actually part man ni, no, sa kausaban pod sa previous years man gud atong mga self-earning
kung nalapas na ka sa quarter, dili na namo na kolektahon sa Oo, PhilHealth. dapat. Oo, but with UHC, mo collect ni from the time nga ni take effect ang katong IRRs, RA 11223, which was November 2019. So kung naay mga missed payments from November of 2019, amo tong kolektahon. Although wala pa sa nag-impose og penalty ang PhilHealth. Although na-mention gina siya sa law po sa UHC law nga we will be imposing penalty na for self-earning. Sa una man gud sa previous nga mga balaod nga gisubay sa PhilHealth, walay imposition of penalty sa mga self-earning, only sa employers. So to be clear, November 2019 Onwards, oo, mo-collecta if ever na ay missed Basin may buong payments. sila na nitaas lagi no niya katong mga busy kayo wa kadungog ang mga balita especially wala ibe. So ato karon is to inform them no na nagsugod na ta og taas sa ato ang Yes, naa na tay gisubay gid nga rate subay sa katong balaod nga RA 11223. Sige. So I think na-cover na nato exhaustively ang bagong balaod. So na-cover nato nga unsay benefits, unsay changes, o pila ang contribution, ang obligation sa mo-avail sa benefits sa PhilHealth. So unsay mga angay timan-an aning balaod. Yes. And since ganiha nagstorya naman kita og kaning funds sa PhilHealth, so proceed na ta sa atong mas interesting nga topic, attorney. Di ba? So kitang tanan kabalo na kita ani tanan Filipinos pero may nato makita sa social media nga na mga issues ang PhilHealth. Di ba? Ato na lang i-mention nga that's 15 ba to, attorney? 15 billion worth of funds sa PhilHealth nga issue karon. So kabalo man ta nga kana bitong magtan-aw lang ta og balita sa social media, especially if dili kita mo tan-aw sa details. So maglibog ta, ma-confuse ta nya na nasay bagong Kay balita. tanan reporters no. Na nasay bagong balita unya lahi na pud ang i-report. So unsa man jud di ay ni ang nahitabo. So nindot kayo karon nga opportunity naa si Ma'am Dina to give us shed some light sa kani nga issue para makasabot ta og naunsa man day ang PhilHealth karon. So can you give us, Ma'am, a brief explanation sa siguro or unsa ni siya all about? Before actually nagpagawas ang PhilHealth ani nga fund, no, naay gi-release nga mga advisories ang ato ang head office about the kaning interim reimbursement mechanism or the IRM fund, no. So ang ato ang head office dito sa Metro Manila nag-release ni sila og statement nga naay gi-set aside ang PhilHealth nga pondo pag-assist no sa ato ang mga healthcare institutions sa pagbuto sa pandemya. So naatay gi-set aside na ana para atong gi-distribute sa atong mga healthcare facilities. So before that no kay kuan man na siya na topic, so we will of course discuss that kuan with our guest here. Since we are talking about sensitive issues no. So after na sa ato ang sa pagbalik nato after sa to pipila ka pahinumdum. Welcome back to Partners in Law. So ganiha, nag-discuss ta with Ma'am Dina, Public Relations Officer for PhilHealth Regional Office 7. So ma'am, naghisgot ta ganiha sa 15 billion Philippine pesos funds sa PhilHealth. Naunsa man din ni ang kwarta, ma'am? That's a 15 billion 15 worth billion. question. 15 Where is billion, the 15 yes. billion pesos? Where is the 15 billion pesos? Is it missing? Tinuod ba jud ka na nga nawala na ang kwarta nga 15 billion? Yes, common kay ni siya sa social media, no, gani daghan kayo og mga memes, no, about the missing quote unquote 15 billion nga fund. But actually, ang kaning 15 billion was I think no, this is the mo gipasabot sa ato ang mga lawmakers katong gi-discuss manguni sa Senado, no, ang katong gi-question nga IRM fund or the interim reimbursement mechanism fund nga gi-release sa PhilHealth ngadto sa atong mga accredited nga healthcare institutions nationwide. So actually kanang 15 billion nga giingon, it's not missing, no, it was distributed sa ato ang mga
ospital og nagkalain-lain nga healthcare institution dinhi sa atong nasod, no, pagbuto sa pandemya. So ang amount actually nga na-release, no, ang kinatibuk-an nga amount na release sa PhilHealth was 14.97 billion. So mura gi-round off siya nahimong 15 billion. Nga moy always na magbalik-balik sa media, sa social media nga mga alleged, no, nga accusations nga asa ang missing a fund. It's not actually missing, it's with our accredited healthcare distributed. Yes, Oh. and actually, no, most of these have been liquidated na sa atong mga hospitals, no, sa mga accredited healthcare institutions nga naka-receive ni ini sa ilahang from the onset sa pandemya nga na release nga to nila og na gamit sa atong mga miyembro nga na ospital, no, during the past months. So ako ang klarohon balik, ma'am ha. Ang 15 billion pesos nga pan sa PhilHealth wala na siya nawala. Pero asa na siya karon? Naa sa atong mga accredited healthcare institutions. Most of these na-liquidate na nila nga to sa PhilHealth, no, kay ang una gyud atong angay pasabot mangud sa atong mga miyembro, no, pag buto sa pandemya nag-set aside daan ang PhilHealth og pondo para ato ang mahulog og cash advance dito sa atong mga accredited healthcare institutions aron naa sila magamit to provide healthcare dito sa atong mga patients, atong mga members during the onset sa pandemic. Yan nahibaw ta nga dili lang man ang mga na maigo sa COVID, no, ang atimanunon sa atong mga healthcare institutions, na ay mga cancer patients, na ay mga dialysis patients na kinahanglan sa gyud gihapon og health services during that time. So ang kana nga amount was released to the hospitals based sa ilahang annual na siya, no, nga usual nilang ma-receive from PhilHealth as reimbursement for all the cases nga ilang gi-process. It was computed good for 90 days or 3 months nila nga kaning average nga ma-receive. So ang katong amount was released to them after they filed or they signed a MOA or Memorandum of Agreement with PhilHealth. Oo. Kaya ang paagi man gud sa PhilHealth, no, is i-deduct man gid unta na sa hospital ang case rate or covered amount sa PhilHealth from the total bill sa atong patient. Na kung na-deduct na siya, normally dili na magpaabot og refund ang member, ang pasyente. But ang hospital mo file siya claim sa iyang gikaltas nga bayro nun sa pasyente. Yes, kay mo release mi og reimbursement nila. So normally ang reglementary processing time or filing period from the healthcare institution is 60 days. So kung taod-taoron pa, no, imagine nato of 60 days from the date of discharge a patient i-submit niya sa PhilHealth, within 60 days po mo po'y reglementary period nga i-process sa PhilHealth ug atong ulian ng mga hospital. Taas-taas na siya nga panahon nga kung mo na siya agdon during the time sa pandemic, dugay gid ang turnover, no, or ang pag reimburse nato nga to nila mo nang naay set aside ang PhilHealth nga pondo para mahulog as cash advance niya ilang gi-liquidate. So every time nga na mo avail nga patient og tanang claims na process nato mo na siya process sa ilang liquidation o mo kuhaan. How many hospitals ba ang distributan sa fund? Nationwide, there were 177 hospitals, no, kung sakto akong pagkahinumdom. So you can actually check that sa PhilHealth website. Kung moadto mo sa official page of PhilHealth site, no? It's philhealth.gov.ph. At mo sa news, I'm not sure lang kung makita ba din sa screen, no? But if you try to check our website, sa homepage ni Ana, makita mo sa lower right portion na ay news nga to. Makita ninyo tanang news. You go to look for so the public may know nga posted siya August 10, 2020. This is the liquidation already or this is the list of hospitals na na-distributan, no? So Yes. everything So, no the public may naagid sa website sa ato ang PhilHealth. And this was also published sa Manila Bulletin in August of last year. So makita ninyo din kung pila ang mga kantidad nga nadawat sa kada ospital. Unya, kung mangita po ta og update, no, per region na siya, kung kinsa nag-release ang central office na mo or ang regional offices, no, so mo total na siya og katong 14.97 billion. Okay. Akong question, ma'am, sa Region 7, unsa nga hospital ang pinakadako nga na-allocate nga funds? One of the hospitals nga naka-receive din sa Region 7 was of course Vicente Soto Memorial Medical Center, no? Kay we know nga dako gisad gyud ni og
number of patients nga ilang gi-accommodate year oo. after year. So usa sila. And sa pagkakaroon, if sakto ni akong mabasa din hino sa gi-share sa ako ang reports from our healthcare management division, na ata around 50 healthcare institutions din sa Region 7 ang nag-file no ni request for IRM og na-releasean po nato last year, and 8 of them have fully liquidated the IRM funds, no. So usa ni ini ang Allied Care Experts sa Dumaguete Doctors Incorporated, ang Chongwa Hospital Cebu and Mandaue, ang Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital in Carmen Bohol, Eversley Child Sanitarium General Hospital, Nephro Synergies Incorporated sa Naga, Nephrology Center of Mandaue City Dialysis Incorporated, and St. Anthony Mother and Child Hospital. So napay list of facilities nga padayon pod nag-liquidate no sa ilahang mga na-receive nga IRM fund. So you can always check kung ganahan gyud ta no, concerned ta asa ni naadto ang atoang contribution sa PhilHealth, tinuod ba gyud ng 15 billion nga giingon nga missing fund. You can always go to correct nga sources of information. True. Always verify you the information. Oo. Especially using social media. Murag tanan no reporter no nya it will lead to misinformation. So if naka-question sa PhilHealth, go directly to PhilHealth. Or you can check our how do you website. ask? You check the website. Okay, everything transparent na gyud na. And for the information of everybody po, tanan po agency sa to ang nasod na ay website. Nga dito din mo makita unsay update no giunsa nila ilahang like sa PhilHealth katong fund na gi-allocate. So everything makita gyud na nimo sa website. Kani nga question, ma'am. Sa tibuok Pilipinas, unsa man nga region ang pinakadako Yes. nga nadawat, nahatagan o na-allocatean sa to ang Oo. Makita sa atong website no na dinhi ang liquidated na ni siya nga fund ug pila ang ilahang nadawat. So usa ang Region 7 actually no nga niabot og 1 billion no ang na release nato. So ang pinakadako was in CR Central, which is 1.9 di ay 1.9 billion. Ang Ikaduha is NCR North gihapon unya mo tong followed by Region 4. Kani siya, ma'am, nahisgutan magini siya sa social media, kabalo magid ko ani kay kapasa man ko. Kanang sa Davao City, unsa na siya nga region, pila man ang ilahang Region 11. Pila man ilahang na-allocate nga funds anang Davao City, Region 11. Yes. Mao magina istorya sa Sa social Facebook, media. oo. Sa Region 11 here, 890 million ang ilang na-receive. So mas gamay in fact sila og na-receive compared sa ato diri sa Region 7. diba? Region Oo. 7. Kaya I Imagine, think 171 hospital. So, allocate nationwide. yun dong 15 billion. And normally ani ang basis man gid nato sa pag-release sa fund is dili lang kay mao'y gusto sa facility or sa hospital no, but based sa ilahang average gyud nga reimbursements na receive sa past year. Good for 3 months ni siya nga kana reimbursement or 90 days. So mo na siya basis sa pag-release sa fund. So ang mga big hospitals expected yun nga kung bigger sa gyud ang ilahang allocation ato. So ato ganahan ako i-clarify gid, ma'am. Ang 15 billion wala nawala no. Yes. Wala Balikon pa gid. Released siya sa mga accredited Distributed and liquidated. Was this liquidated? and being liquidated sa atong mga accredited healthcare institutions nga nakadawat ni ini. So kung ato ang klarohon, makasalig pa ba ang nga naminaw nato karon sa PhilHealth? Yes, no, ang PhilHealth naningkamot gid ni, especially ang atong mga workforce sa kada region dinhi sa tibuok nasod no nga matarong nato og handle ang inyong health insurance nga contribution, at the same time maka-avail ta sa benepisyo sa panahon nga kita or ato ang mga dependent na ospital. So, we have here a message no or question no from our viewer. Are you ready? Are you ready for this? I call her yay. So we will of course entertain the question. Okay, they are watching, so they want to know, they want to be informed. This is also nationwide po niya siya na issue. Now, the President Rodrigo Duterte daw orders, or there's an instruction from the President to defer the implementation of this new law, the Universal Health Care law. Now,
since you have already mentioned a while ago that we are already implementing the universal healthcare, what is the position daw of PhilHealth? Would you follow the President's instruction or would you implement the law? Before na ako na-answer, Attorney Nob, ganahan sa kung makahibaw atong public nga, sa regional offices of PhilHealth, last year pa, no, we appealed, atong mga regional offices, we appealed to the head office of PhilHealth na kung pwede, dili lang una i-implement, no, ang kaning rates or 2020 kay 2021. Kay we know, everyone is affected sa pandemya. Yes, Even kita nga mga nagtrabaho gihapon, no, na ay members sa atong pamilya nga apektado, kitang tanan yun igo. So, there was an appeal, but ang atong board of directors sa PhilHealth really kanang stood, no, nga we will follow the law. Follow the law. But since the president of the country ordered, no, on national nga media nga dili una ipatuman, so ang president and CEO pud sa PhilHealth ni pagawas og official statement ni adtong January 5, no. It was posted sa official Facebook page atong head office nga dili lang una ipatuman ang katong 3.5 for this year na premium. Oo, so ang katong subayo nato ang 3% nga computation sa tuig 2020. 2020. So, klaro yun na how this question is being asked by our viewer, not to para mahatsit ka na, but because padung na magud sila mamayad. Okay, it's January na, so start na sa first quarter, bayad na sila, so naglibog sila, asa man akong bayaran, katong bag-o ba na rate or katong daan na rate, because naalagi instruction from the President. So it's very clear, no, that the President and the CEO of PhilHealth no, issued statement na katulong sa 3% ato ang i-follow for now. I believe sakto ra pod, no, not to violate the law but to give chance, no, sa uban na recover financially. But sa ako asad nga side, Attorney, although mo agree man ko ana nga although na balaod, but posible man nga i-adjust ang balaod in order to address the needs sa country nato. Mao bitaw na ibalaod. Pero ako ala sad nga masultian ni Attorney kay we are lawyers and this will raise a very interesting legal issue. True. Because naanay balaod, it was passed by Congress, signed by the President, and kabalo man ta nga sa atong constitution, it is the duty of the President to execute To and enforce all laws. So may possibility that it might raise an interesting legal question. Yes. Nga pwede ba di ay nga ma-defer ang implementation sa balaod? Pwede ba din na siya mabuhat na may balaod? So what's your stand on that? Personally, ikaw? Kami actually sa PhilHealth, mga ordinaryo nga empleyado sa PhilHealth, no, nagpaabot gud mi nga we were expecting actually last year pa nga ma-amend gud ang balaod kay pagawas ni ani, no, if you remember also grabe ang bashing na dawat sa PhilHealth from the OFWs katong last year tungod sa kanipod nga contribution table. So ang PhilHealth dili man gyud siya pwede nga dili mo collect ato kay mao may nakabutang, no, sa chapter 3 section 10 gyud na sa RA 11223, but ang gibuhat na lang sa among head office was to not collect the exact amount nga dapat i-compute into 3%, no. Ang ilang naandan man gud nga premium sa atong OFWs before was 2,400 for 1 year. So, ang gibuhat sa PhilHealth is i-allow sila to pay initially 2,400 and settle the rest for the remaining 12 months para makompleto gihapon nila ang ilahang premium subay sa nakabutang sa balaod. Katong balance distributed na for the entire year? Yes, ang balance ilahang pwede nila i-settle within so wala gid siya di ko ang gyud, no, gi-violate gyud. Murag gi-follow sa daan na table, daan na premium, but because na-implement naman ni ang balance, i-distribute na lang po for the rest of the year. Iyang isettle. Ana na lang po. So, thank you kayo sa information, no? So, sa atong pagbalik, no, atong i-wrap up ang ato ang, ato last naman din nato na ko, so, ato na na-discuss na attorney, no? Mga issues, questions, napakay last question in mind, violent so far, wala na, reaction. Nahurot na. Salamat kayo, ma'am, for very informative good kayo. So this is nindot kini na opportunity na naakakaron, no, to represent PhilHealth, to clarify the issues, and indeed we have clarified it. Correct. No,
issue per issue gyud, from the premiums to the issue on the budget fund. Now we're down to our last 5 minutes of this program. I will give you the floor. No, you can give a message to our fellow Filipinos, especially sa atong viewers. Yes. First, grateful kaayo ang PhilHealth Region 7 no, for the opportunity nga gihatag sa Cesely nga makapahibaw ta sa atong mga members sa unsa gyoy kamatuoran no, unsay tinuod aning 15 billion nga issue nga nanggawas, and also with our premium rates no nga gisubay ra pod sa PhilHealth based sa existing nga balaod sa atong nasod. So sa atong mga members, kung naatay both i-clarify no, dili ta mudagan sa social media or unsay dili reliable nga sources actually no, kay pwede ra mo guna i-quote lang din ha sa atong social media, or kana like na-mention attorney ganina nga dili ta mo basa sa whole story, headline lang, so di nato makuha ang sakto nga information. But sa PhilHealth, available ang atong website no, if you really want to know the whole information, ang truth gyud, you can always visit our website kay naa dito ang mga information. Dili sa maminaw lang sa silingan or sa someone else. If natay gusto i-clarify, our offices are open no sa inyong mga concerns. Our central office, although bombarded na sila og mga negative kaayo, mga backlash no, ato ang PhilHealth head office, Philippine Health Insurance Corporation, na nila official website. Ang atong mga regional offices pod nationwide na po'y Facebook page no. So dinhi sa Region 7, you can visit PhilHealth Region 7, Roman numeral na siya nga 7, for additional info or mga updates about PhilHealth. For concerns, ma'am, kay since di naman gud manggawas sa mga taong uban no, hadlok na. Do we have email address na sila Mapadadaan. Yes, pwede silang mo email sa ato ang regional nga page no, mo provide ta din ha, depende sa ilang location. Kay we have diri sa Region 7, we have offices in Negros Oriental, we have in Bais, Dumaguete, we also have office in Siquijor. Sa Bohol, we have office in Tagbilaran and Talibon. Dinhi sa Cebu, naata sa Cebu City, Mandaue City, Carcar, ug Danao City. So, kung unsay paborin yung area, you can visit our page, our Facebook page. Kanya isulti ninyo sa inyong concern ug asa mo duol no nga office para among ma-provide ang email address sa atong office kung asa mo transact. No, kay pwede ra gyud kung naatay ipa-change sa ato ang member data, pwede ra siya via email. Dinhi sa Region 7 mo na siya ato ang gi-practice. Oo. And I think ang ato ang mga regional offices pod sa Mindanao no, naasad na sila ipaagi through Dropbox sa ilang mga offices no. Or maybe ang uban po nagamit sa dog email para makatransact atong mga members na di na sila mugawas sa ilang panimalay. Thank you kayo, ma'am, ha? Thank you, San Thank you also, Attorney Pita. How is it? Dindot kayo atong discussion, no? Kulang ra gyud ang ato ang time, no? Pwede pa lang tibok hapon no? ta mag-discuss din hi. So, any message po? Na-appreciate din ako ang karon nga discussion, attorney, kay na-clarify ni Ma'am Dina ang especially katong issue sa PhilHealth funds. Nga dako man kay na siya nga kwarta. And na-clarify na gid nato nga wala gid na siya nawala kana nga kwarta. So dili kita angay mabalaka ana kana kwartaha. In fact, it was liquidated, released and liquidated. So naara na siya sa mga ospital. Napakinabangan na siya sa mga nanginahanglan. So ang ako lang sa gyutong balikon nga if ever natay mga doubts sa PhilHealth and sa funds sa atong nasod, we always should go to reliable sources. So, mention na gito ni Ma'am Dina nga, if you want proper information, we can go to their website. Ipakita na gito niya ang website. Naangat to tanan, gitable na. Pero kulang na lang na Excel file. So, why would we rely on social media for information? In fact, there is a reliable information nga available. We can always access. So, I hope nga we should also be responsible ba as citizens before we give comments, especially kana sa social media. Alright, so this has been a very productive, wonderful, unsa pa na din na discussion no kay na ato gyud na tuki no? Each issue gyud, issue per issue. And I hope atong mga viewers karon napod sila nakatunan no, especially katong nag-atang gyud sa ato ang program karon no. So daghan kayo nag-atang karon sa man ninyo i-guest ang PhilHealth. So I know nakitatanan emotionally ko heighten atong mga emotions karon because of the pandemic.
But we're here to help each other. Okay? So thank you kayo, Ma'am Dina Cinchez, Public Relations Officer of PhilHealth, Attorney Alen Pita, soon to be honorary member of Celia, no? With the chairmanship of Fiscal Joyce Adlao. So thank you mga viewers, thank you sa tuang viewers Visayas and Mindanao. I would also like to extend greetings to the members of Celia, Cebu Lady Lawyers Association, and of course IBP, Integrated Bar of the Philippines, especially sa Cebu chapter. So thank you and maayong gabi ka natong tanan.